Gibuksan na ang Musings on Women, usa ka photo ug painting exhibit sa Zonta Club of Cebu 2 sa usa ka mall sa Dakbayan sa Sugbo. Mukapin sa 40 ka mga paintings ug 25 ka mga photos ang gidisplay sukad niadtong Sabado ug mapalit sa balor nga 5,000 pesos pataas. Ang halin sa mong exhibit igahin alang sa panginahanglan sa mga babaeng biktima sa pagpangabuso ug sa uban pang proyekto sa Zonta 2. Ang mong exhibit kabahin sa kampanya sa moong grupo aron mahunong ang pagpangabuso sa kababayan. Ang exhibit nag-feature sa mga gama sa Cebuanong artists ug photographers nga nagpakita sa mga babay sa nagkalain-laing papel nga ilang gisimbolo sa katilingban. Ang Musings on Women exhibit mulungtad hangtod December 2. This is a long-term campaign. We cannot solve this in 1, 2, 3 years. But we continue with our advocacy of gender equality. So as what I've said earlier, as long as we can still hear violence, we will be here. It is an exhibit of paintings, of photos depicting the different roles of what women are doing in our society today. Because we work for the advancement of women, and we can always do that through the raising awareness.